Mitambong sa paghandom sa 84th araw ng Kagitingan ang mga nahibiling World War II veteran sa Davao City. Gipangunahan ang aktibidad ni Vice President Sara Duterte din iyang gilatag ang mga isyu sa seguridad sama sa kawadon og Independent Foreign Policy Framework ug hinay-hinay nga pagbalik sa insurhensiya. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Matag tuig kumpleto ang mga nahibiling World War II veterans sa pagtambong sa araw ng Kagitingan sa Davao City. Present karong adlaw sa komemorasyon sa 84th araw ng Kagitingan ang war veterans nga sila Elias Miranda ug Florante Milyare. Kamatikdan nga wala ang pinakatigulang nga war veteran sa syudad nga si Chofilo Gamutan Sr. o mas nailhang si Lolo Pilo nga regular nga nagatambong sa maong aktibidad. Subo pa malandungon, mipanaw na siya ngadtong April 3 sa edad nga 102. Nakatakda siyang ilubong ugma April 10. Gipangunahan ni Vice President Sara Duterte ang komemorasyon sa 84th araw ng Kagitingan. Sumala ni VP Sara, mahinungdanon ang paghinumdum sa araw ng Kagitingan aron nga mailhan sa mga kabatanunan ang sakripisyo o pabuwis sa kinabuhi sa mga sundalo aron mahatagan og malinawong kinabuhi ang musunod nga henerasyon. Apan gibulgar matud pa sa kasamtangang estado sa nasod kung paunsa gipakyas ang mga sundalong Pilipino. Sadly, the state of the nation has failed the Filipino soldier. Kung nakikita nyo, there is an absence of an independent foreign policy framework para sa ating bayan. Hindi mo na alam kung kaninong interest ba talaga ang pinoprotektahan ng ating mga kasundaluhan. Gipuntos sa bise ang hinay-hinay nga pagbalik sa insurhensiya nga makita sa kagubot nga nahitabo sa pipila ka mga lugar ug ang recruitment sa NPA sa mga kabataan. Lakip na ang paghinay sa Bangsamoro peace process. Nakita din natin dito na na-agitate na yung grupo ng MILF dahil hindi na nasusunod kung ano man yung mga napag-usapan at nakikita nila mabagal yung pagbabago doon sa kanilang lugar. Guest of honor sa 10th Infantry Division Commander Major General Alvin Luzon. As Davao City marks 4 years as an insurgency-free city, we see the living proof of that enduring courage. The victory we celebrate today is not separate from the past. It is the continuation of the same fight carried forward by Filipinos who chose unity over division and peace over conflict. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.